Commissioner Elections may pahibaw sa kausaban sa oras sa pagbotar ng umaabot nga eleksyon. Samtang sinakman sa Mandawi, dulan so sa kanlibo ka mga pinireso ang ikatak ng mubutar sa 2019 elections. Si Chona Carion sa report. Gilugwayan na og usa ka oras ang pagbotar atol sa eleksyon sunod tuig. Base sa resolution nga gipagawas sa COMELEC, ang mga presinto mubukas gikan sa alas 6 sa buntag hangtod na alas 6 sa gabii. Nunot niini gipaabot nga musaka ang voter turnout gumikan sa pag-extend sa oras sa botasyon. Bisan alas 6 na sa gabii, makabotar lang gihapon ang galinya sud sa 30 metros nga gilayon gikan sa presinto. Mato di Jacqueline Riuyan, election assistant sa COMELEC Mandawi, nga mas maayo nga musayo pagbutar aron dili na maghuot inig kahapon. Amo sang gi-advise nga before election day kanang amo silang giawhag nga pariun sa office i-verify daan kung asa ilang presinto ug asa ilang clustered precinct. Pwede pod mag-ato sila sa barangay hall kay ang mga barangays karon kay naay mga lista na gyud sa voters. Samtang gipahibaw ni Riuyan nga adunay 991 ka mga piniriso sa Mandawi City Jail ang mubutar unya sa Mayo. Hinuon anha ra sila mubutar sud sa ilang detention cell kay adunay Board of Election Inspectors nga moadto sa jail facility. Ang mga binilanggo makabutar lang sa mga mikandidato pagka-senador ug sa party list. Mas risgo man good kung sila gyud mismo nya daghan na kay i-deploy nga kuan ba mas may katurang balota nya naray escort dito ra sa detention cell. So naagya puy BEI dito sa detention cell nga mo-facilitate sa pagbutar nila dito. Chona Carion, Balitang Bisdak.